Radyo natin quick break. Si Paulo og Yogi naglalis, naabot ang maestro. Ngano, unsa inyong gilalisan? Naglalis, mister, kung kinsa sa among duhang pinakabaka kon manulti. Maoy makaangkon sa 20 pesos nga among nakitaan. Wa mo mauwaw? Grade 2 pa gani mo? Ako sa grade 2 pa ko. Wa gani ko kibaon sa nang pagpamaka. Gihatag ang 20 pesos ngadto sa maestro. Kataonan. Radyo natin quick break. Duha ka hubog nag-story anay. Pre, nagplano mo ko nga paliton ang tibok kalibutan? Dili pwede pre. Nga naman pre. Wa ko'y planong ibaligya. Muna ni Ron. Kataonan. Radyo natin quick break. Lo, hangol kayo kong classmate. Nga naman apo. Wala ko niya ginvite sa lubong sa iyang lolo. Wala noon ko kakaon. Bantay lang na siya sa imo lubong lo. Di pod na ako siya imbitahon. Maayo ang taghapit na kamamatay lo. Aron makabalos pod ko. Radyo natin quick break. Tay, pangutan unti ka. Nganong naman na iso tubig ang balot nga piso naman unta na. Na, ambot lang ka dodong. Kay wag ko kay baw. Sus, kabugod jud nimo tayo kasayon ra na. Unsa man kuno be? Ang ikaw kuno isud sa itlog binya, lutuon ka, dili ba ka makaihi? Radyo natin quick break. Pau, birthday sa akong asawa. Nya, unsa may among giregalo? Ipangutanan ako kung unsay iyang gusto. Unsa may ang giingon? Bisan unsa kuno basta may diamond. Nya, unsa may among gihatag? Bara ha? Radyo natin quick break. Dok, tabangi ko be. Moinom kog baygon. Ngano man, kay maghikog ka? Dili, nakalamoy magugug ok. Danghag, sinilas sa tayo mong gilamoy. Radyo natin quick break. Tulo ka batanon sa mall. Wow, ka-cute sa girl. Sexy pa. Asa, kanang nag miniskirt? Kaila ko ana. Kadyot ha, kaya ko tawagon. Kuya Marlon. Radyo natin quick break. Mga pulong nito, Makloy. Mga pulong nito, Makloy. Beauty is in the eye of... The tiger. Radyo natin quick break. Kuya Piper, kaisog din ni paring Ido, no? Laliman ka nga nilukso siya sa eroplano nga walay parakyut. Mao ba, Paulo? Din ka kahibaw, ana. Ay sa iyang bilar. Radyo natin quick break. Hotel. Ang mag-asawa naglalis. Gitawag sa bana ang manager sa hotel. Sir, tabang. Nag-away mi sa kong asawa. Maamba ko na siya sa bintana. Sorry kay mister, kay personal ka na niyong problema. Maol lagi. Ang problema, sir ba? Kay dili man dyan mablin yung bintana, eh. Kataonan. Radyo natin quick break. English. Eat all you can. Don't be shy. Feel at home. Bisaya translation. Kaon lang tamas ginhawa. Way mga uwaw. Nagtuumog inyo ning balay. Radyo natin quick break.
Pusa, inuusig ng aso. Translate in Bisaya. Iro, ni usig. Pusa. Radyo natin quick break. Labs, kung makadaog ko sa loto, unsay imong buhaton? Kuhaon ako ang katunga, ubiyaan ti ka. Maayo, maayo. Kay nakadaog kog 10,000. Imo nang 5,000 o diha ka na. Radyo natin quick break. Pick up line. Ballpen ka ba? Bakit? Aba, nagsasalita ang ballpen. Radyo natin quick break. O Paulo, imo man ang giusik-usikan imong ballpen. Kay balok ka kung way ballpen? Kung may ballpen tay, Aw di ka ka-take og exam. kung di ka ka-take og exam, Di ka kapasar. nya kung di ka pasar, Di ka ka-graduate. kung di ka graduate, Wa kay trabaho. nya kung may trabaho, Aw di way uyab. nya kung may uyab, Lonely. kung lonely, Ma-depress. kung ma-depress, Maghikog. nya kung maghikog, Aw patay. nya kung patay, Aw maimperno. haw, Busa ang pingi ang ballpen. Paulo? haw. Radyo natin quick break. Kaya mga boys, sunod mo sa karo ninyo Rose. Kami mga girls. O kamo mga girls, sa karo mo ni Mama Mary. Kami mga payat father. Ang mga iha, follow me. Magpatunga ta para bongga. Radyo natin quick break. Han, anong ang brief na may bulsa? Ay, sudlanan sa asin para sa itlog. Radyo natin quick break. Paulo, sakto na kas edad, pwede na kamo eskwela. Dili ko tayo eh. Bugo lagi kayo ko. Di ko kasabot. Mao gani nga mo eskwela aron makasabot. Di lagi ko tay. Nganong di man ka kasabot? Bugo pud ka tay. Radyo natin quick break. Unsay apelyido nimo Yogi? Kibaw na ka na sister oy. Pero may magay na ninyo kuptan. Ha? Bunal imong apelyido? Sister sa doy. Cross oy. Radyo natin quick break. Hapiton ta ka sa inyo ha. Mubusina lang ko kung naanak ko sa inyong balay. Sige, unsay sakyan imong dadon? Wala, busina lang. Radyo natin quick break. Mga pulong nito Makloy. Mga pulong nito Makloy. Daling abton ang buwan kung Ang buwan mo ay muduol.